ka magpadayon magampo na kita. Labing gamhanan nga Dios among amahan, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong ang grasya, sa imong gugma, kaluoy, sa imong makananayon nga pag-atiman, pag-amuma, pag-amping kanamo o paggiya, pag-provide sa among mga panginahanglan Ginoo. Salamat o Dios, Lord, kay ang among kami nga mga katawhan nimo Lord. Lord, gingon mo man sa imong pulong nga dili kami mabuhi, Lord, sa physical or sa pan lamang Ginoo. Apan nagkinahanglan usab kami sa pulong nga nagikan sa imong baba Ginoo. Nga mao ang naa sa Biblia, Lord, nga inspired nimo Ginoo. Imong giginhawaan Ginoo. Lord, giyahan nimo ang matag usa, andamon nimo Lord ang mga kasing-kasing hunahuna Lord nga amo gayong masabtan o matisok gayud Lord sa among mga kasing-kasing ug mao kini ang among apply sa among kinabuhi Ginoo. Banan mo kami, tabangan mo kami sa imong balaang espiritu kay wala kay mahimo kung wala ikaw Ginoo. Lord, tabangin kami Lord nga unsa man among mga problema nga gitubang amo na kini nga ipadaplin ug unsa man ang mga kasikas dili unta kini makahatag og tugaw aron kami makapaminaw gayud sa insakto sa imong pulong ning kagabi. Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Okay mga igsoon, ang atong pagahisgutan anaa sa Galacia 2 Galacia Kapitulo 2 versikulo 15 paingon sa 17 mga igsoon. So ang version nga naanda na ako is Bisaya. So dinhi sa Bisaya mga igsoon. Giingon dinhi tinuod nga kami na tawo nga mga Hudyo ug dili katawhan nga makasasala. Apan nasayod kami nga ang tawo isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa walaon. Bisan gani kami nagtuuman kang Kristo Jesus aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Apan kun sa maong pagpaningkamot aron isipong matarong sa Dios pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo, makaplaghan kami nga makasasala gihapon sama sa mga dili Hudyo. Nagpasabot ba kini nga si Kristo nagdasig kanato sa pagpakasala? Wala. So mao kana ang mensahe nga gipadayag sa Dios ngadto kang Apostol Pablo, no? Ang background nini padayon nato ipahibalo nga si Pablo may sugon nga midipinsa o mipabarog sa kamatuoran batok sa mga bini nga mga magtutudlo, no? Bisan gani si Pedro, no, nga usa sa unang tinun-an ni Ginoong Hesus, kauban ni Ginoong Hesus, iyang gisupak ug gibadlong. Makita nato na sa atras lang sa atong teksto nga gibasa sa verse 11 nga kay si Pedro nahadlok man nga makita nga nakigsalo siya sa mga Hudyo. Apan sa iyang gibuhat sa Nasbi makita nato nga na-mention nun nga siya ang iyang gibuhat hypocrisy or pagpakaron ingnon, pagkadili matinumanon, no? Ang iyang gibuhat nga naglain-lain, iyang gikaulaw ang mga dili Hudyo wala na hinuon magsubay sa maayong balita ug nakatakod pa siya sa iyang mga kauban nga nahadlok usab nga makita sa mga Hudyo nga nakigsalo sila sa mga dili Hudyo. So nahitabo nga gikaulaw niya ang fellowship niya ngadto sa mga hintil, no? Bisan siya nasayod nga ang Dios walay pinalabi, no? Apan gilimod niya ang maong prinsipyo kinahadlok siya nga sitahon or mawad-an siya sa otoridad. So ang nahitabo nagdasig na hinuon sa sayop nga huna-huna. Mao nga bisan siya leader, inila siya tinahod, nagamit ang iyang kinabuhi, gamit sa Dios sa daghang katingalahan gayon, apan walay pagpanukog pagpanagana
nga gibadlong siya ni Apostol Pablo. So mao nga sa verse 14 makita nato nga giingnan siya kung ikaw nga usa ka Hudiyo nagkinabuhi sama sa dili Hudiyo, unsaon mo man pagpugos sa mga dili Hudiyo sa pagkinabuhi sama sa mga Hudiyo. Unsay impact nimo kanila kung pare-pareha ra man mo, di ba? Sa nga ato pod mga igsoon in application unsay impact nato sa kalibutan kung sukuhay ang atong pagkinabuhi or lahi no lahi no or walay kalainan no, sa mga dili magtotoo unsa may impact unsa may mahimong impact mga isa so kung kinabuhi kita nga sibo sa kahimot-an sa Dios daghan ang mangandoy nga may sama kanato kung atong pagkinabuhi ingani ilang nailan sa una apan nagkinabuhi na ta nga sibo sa kahimot-an sa Dios sila mangandoy nga kanindot god sa iyang gipakita nga kausaban so muna mga igsoon gipalamon nga atong gibasa karon gipalabas gibalik-balik pa gyud ni Apostol Pablo ang sa unsa mahimong matarong ang tao no kanon dili man ka mag-fellowship kung tinuod ka nga nahimong matarong tungod sa pagtuo usara imong gituan si Kristo ang iyang gibuhat dito sa cross o ikaw nahimong matarong ug manahisama natang tanan nga nagtuo kang Kristo giingon pa gyud sa Biblia na nahimo tang mga anak sa Dios no dili sa tawhanong paagi kundi ang Dios mismo may naghimo kami ng iyang mga anak munang dinhi sa atong gibasa at ato ning itulan og tuohi og sunda ang kaisipan sa Dios ang Biblia ang Dios sa Biblia dili gayud masayop no og dili gayud siya mamakak munang ayan ginatutuuhan unsa ang naa sa iyang kaisipan sa iyang panguna-una atong hatagan og example no si Solomon no kinahanglan gid siya makakat-on nga sa agi gid siya mga lisod nga pamaagi nga eleksyonon siya no kay ipakita gayon nga ang Dios dili masayop no usa ka leksyon nga iyang nakat-unan sadyang siya misupak sa sugo sa Dios ang sugo sa Dios nga dili siya makigminyo sa mga langyaw nga babae no pero iya kining supak gani ang ilang gigamit diri nga word dili lang yano nga supak kundi or ginagmay nga supak kundi dinagko no kay siya nakabaton og 700 ka asawa no og daghan ang gikan sa langyaw nga mga nasod og wala madugay na tinuod og nadugay man pero natinuod gayud ang giingon sa Dios nga buhaton sa mga babae nga ilang ipahilayo sa Solomon gikan sa pag-alagad sa tinuod nga Dios. Ilang giliso ang iyang kasing-kasing ngadto sa mga bakak nga Dios, no? Ang iyang panaw, ang iyang pagkinabuhi nagpakita nga ang Dios di gyud masayop sa iyang pag-ingon. Bisag kinsa pa ka si Solomon na baya, no? Manggiitan kay nga hari, grabe ka maalamon. Munang ingon pagali dito sa unang Kings nga siya walay makatupong no sa tibok kalibutan sa iyang pagkamaalam no bisan kon ang gisulti sa Dios imposible kayo no imposible ba kay mahitabo ana yano ra ba kayo gipakita sa Biblia nga dili gyud masayop ang Dios amen mga igsoon dugang nato example no si Naaman no siya usa ka Syriano nga kapitan og gisangla siya gisultihan siya nga ay tao didto nga sa Israel nga makaayo no sa mga sakit apan samtang nagbiyahe siya na sa santo pa siguro siya una unsay maayo no tsaka nga idea nga sa unsang paagi nga mahitabo ang pagkaayo nako no apan nasagmuyo siya sa diyang giingnan lang siya nga manghugas sa suba sa Jordan sa makapito 7 times siya manghugas sa pagkatinuod katingad-an kayo wala gani siya sukad siguro nag-adto dito para manghugas no kay kani dayang suba sa Jordan na mention ni nga dili gani siya tin-aw no or limpyo sa apan salamat sa iyang sa tao nga gigamit sa Dios aron siya makumbinser nga buhatan na kay kana gisulti
sa tao sa Dios. So, tungod kay ang Dios dili gayud masayop samtang siya mibangon gikan sa iyang paghugas, gikan lusbog man siya, hawas siya sa iyang paghugas, sa iyang paghawas nahingpit siya kaayo. Gani ang iyang pamanit murag gyud og panit sa bata. So muna mga igsoon nga murag usa ka buhat nga makaingon ta nga may epekto siguro ana di mo na mao akong gidahom gipaabot pero nihatag kini kalampusan kay ang Dios man ang nag-ingon. So sumala sa pulong sa Dios, sumala sa pulong sa tao sa Dios ug ang iyang maong panglawas na ibalik sama gayud sa bata ug naayo siya sa hingpit. So kana nga mga pulong ng mga igsoon gikan sa Dios sahay makaingon ta nga katingad-an kayo imposible no. Walay ikatandi sa unsay gisugo sa Ginoo no. Kaning kang Pedro po nga sitwasyon, ingnan si Pedro nga mangisda ka o kanang isda nga imong makuha sa unang isda no naay sinsilyo diha sa iyang lawas mo na ibayad ninyo sa buwis. Sa no si Pedro sa kakatao nga nanginabuhi no ingon nga mangingisda ngadtong panahon na. No? Ug iya gayong gituman ang gisugo sa Ginoo. Og di pa matud-an sa Ginoo nga dili gayud siya mosayop og gibukan ni Pedro ang sa buhing isda nga naglangoy og nakakita siya sensilyo. So naa gyud siya nakita. So gibuhat sa Dios kini nga mga example nga gihatag kanato sa kasulatan ug daghan pa nga sama niini nga hangtod sa kahangturan mahatagan o makabenepisyo kita niini na nga ang hinungdan niini nganong ipadayag kanato aron pagpahinumdom kanato nga siya ang Dios buhi dili gayud masayop. Amen mga igsoon. So gusto niya nga mahibaluan siyang katawhan nga sila makasalig sa iyang pulong sa hingpit no mga igsoon. Makakaton kita gikan sa mga kasaypanan o kadaugan kay nakigsulti man ang Dios kanato pinagi siyang pulong o kinabuhi kita sa mas maayong kinabuhi. So kitang tanan magatubang sa kapanahon din atong sahay mga duha-duhaan nato ang kamatuoran sa gisulti sa Dios no. Apan kining atong pang-example no pagpahinumdom nga ang Dios dili gayud masayop. So importante nga ang matag Kristohanon makakaton niini tungod kay kini dunay epekto sa matag aspeto sa atong kinabuhi no. So pero kana akong mga example mga igsoon ako lang una nga atong ipakondisyon no ang atong mga una-una bahin sa Dios. Sa una nga sa atong gi-example ganyan nakita nato nga nasipyat sila apan sila gidisiplina og nakabalik ra sa Ginoo. Pero kani atong hisgutan karon bahin kini sa atong pagkamatarong og sa atong kaluwasan. Gibalik-balik gyud ni Apostol Pablo sa daghang gayon no. Kay daghan may mga tao nga naghangyo o wag mamasin nga basig pwede ra. Pwede ra man siguro dugangan nato ang pagkamatarong pinaagi sa atong good works no. Sa Biblia adunay mga sugo instruction nga maura gid na ang angay matuman. Dili na pwede nga sapawan, dugangan, kulangan. So dado na to ang kamaturan kay nga ang tao mosipyat na pwede gid siya mahagbong sa dayon kung kini nga kamaturan wala na ni siya retake, wala na siya repeat no. Kung kani mapakyas ta sa pag tuo pagsabot niini mga igsoon. So balik ko na ko ang atong title tuohi ug sunda ang kaisipan sa Dios. Kaya ako nang gihatag niya nga ang Dios dili gayud masayop. So una nga punto mahimong matarong pinaagi sa pagtuo. Sa verse 15 tinuod nga kami na tao nga mga Hudyo dili katawhan nga makasasala. Dili rason no mga igsoon nga kay sila Hudyo dili na sila makasala no. Ang tanan nakasala nalayo sa himaya sa Dios. Galing lang kay dakong pabor kay silang mga katawhan sa Israel pinili aron ipadayag ang iyang gahom. So ang ilang Dios sakto og buhi apan ang Dios sa uban Dios no. Gitawag tag makasala no so wala pa ta sa Ginoo
mga hintil ta dili ta Hudyo, kay wala gid ta higayon nga makapahimuot sa Dios ang atong kinabuhi kay naaman ta sa living in a sinful nature, no? Sila nga mga Hudyo living by faith, no? Kung makasala aning kamot uban sa grasya sa Dios nga dili makasala apan mosipyat gihapon apan makahinulsol og pasayloon sa Dios. Naay manalaban, no? Maklaro nato, no, sa unahan nga sila usab dili perpekto, no? 16a sa verse 16 ito ibasa, panasayad kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. So mao kanay nasayran sa mga Hudyo nga nagkinahanglan usab sila ni Kristo. So ang nagkinahanglan ni Kristo dili matarong. So naay sila ay sala usab. So mao kanay nasayran sa mga Hudyo sa mga unang magtotoo, righteous by faith, not by obeying laws or good works. So mao kanay kaisipan sa Dios ug mao po'y ginaisip nila sa ilang panahon ug gipa-apply nila ug i-share kanato, no? Kay sa ilang giingon, bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Jesus aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. No, sila man gani, no, nga pabor kayo piniling katawan sa Dios, no? Pero wala sila magsalig nga sila piniling katawan sa Dios. Nagtuo gihapon kang Kristo. Kay dili sila makasulod sa langit, dili sila maluwas, ug dili sila mahimong matarong kung dili pinaagi kang Kristo Jesus. So ang gibuhat ni Ginoong Hesus dako kay kaymuan alang sa tanang Hudyo ug sa mga dili Hudyo nga motuo. Ang dili motuo dako pug kaymo ang kadaot kanila, ha? Kay ang Ginoong Hesus mao ra man gyud ang kahayag, mao ra man gyud ang kaluwasan. Ang iya lang nahuman nga buhat dito sa cross. Dili ang unsa may adtong buhat kay ang Juan 14:6 siya lang ang dala ng kamatuoran ng kinabuhi. Walay makaadto sa man kun dili moagi kaniya. So siya Jesus is the way, our way, pero dili ang atong own ways, no? Sila man gani, no? Sila man gani yung mga Hudyo pabor na kaayo kinining katawan sa Dios pero mituo sila sa Dios kay mao may pamaagi sa Dios nga alang sa kalawasan, no? Gani balik-balik gyud sa pulong sa Dios nga diha sa pagtuo kita isipon niyang matarong. Flesh will be justified. Nobody can be justified before God by good works. Everybody must be justified by faith in Christ, made righteous and acceptable in the eyes of God at all. Adding any component of works or some requirements of ritual or deeds destroy the truth of that good news. Bungkag ang maayong balita kung sagulan o dili mao na idugang. There is greater danger of increase of sinfulness by building a new law than living freely in God's grace. Grasya ra gyud nakabaton tag pagtuo dili sa atong buhat kun dili gasa sa Dios. Ang buhat lang sa balaod, no, ipadayag no, ang kay Roma 3:20 kay walay mahimong matarong tubangan sa Dios pinagi sa pagtuman sa balaod o mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tawo nga siya nakasala. Roma 3:28 kay mo ay atong ituhan nga ang tao himong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuog dili sa pagtuman sa balaod. So kung mayon ta nga ang tao to say that the person can be made righteous by the law is to say that Jesus died for nothing. So kung ngayon ta ang pagkamatarong pinaagi sa tong buhat o pinaagi sa balaod, sama nga kawalay bili nato ang ibuhat ni Ginoong Hesus didto sa cross. So muna tuohan nato ang ngayon natong tuon ug sundon ang kaisipan sa Dios nga mahimong matarong pinaagi lagid sa pagtuo. Sa kang kinsa man mo tuo, pagtuo kang Kristo Jesus lang walay kapin o kulang. So muna ato ikaduhang punto. Pagtuo kang Kristo Jesus lang walay kapin kun kulang. Verse 17 apan kun sa maong pagpaningkamot aron isipong matarong sa Dios pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo makaplagan kami nga makasasala gihapon sama sa mga dili Hudyo. Nagpasabot ba kini nga si Kristo nagdasig kanato sa pagpakasala? Wala. So nagtuo sila kang Kristo maging ngani ang plastar mga igsoon. Nagtuo sila kang Kristo, nahiusa sila, then ubanan gid nila dugang paningkamot, no?
ang gibuhat ni Kristo. Aron isipon gid silang matarong, pero dako na mahinoong wrong, no? Nga ingon diha nga kun kana atong pangisip, ingon sa atong gibasa kaniya, makasala gihapon kami, no? Kay mawad-an ug makulangan ang kahingpit ug kakumpleto kay gihuman baya gid ni Ginoong Hesus ang iyang gibuhat dito sa cross. Sa iyang pagingon, it is finished. It is paid in full, no? Ang atong mga kasalanan. Unsa may atong mga gibuhat nga mga maayo, no? No? Perfect nga attendance, paningkamot sa ministry, no? Perfectionist kayo, no? Paningkamot nga naagil LO, tithes, no? Pagbinuotan, pagtabang sa kapsayan, etc. No? Kung isipon nato kanang tanan nga makaad sa kaluwasan ug pagkamatarong, dako na hinuon kay mali. Nga ingon ganiya sa itong gibasa. Makaplagan na hinuon kami nga makasasala. So mao lang yun atong tuuhan ug saligan ang gibuhat ni Ginoong Hesus didto sa cross, no? Mga igsoon. Pero kung isipon nato nga kanang akong gibuhat tanan para sa kahimut-an sa Ginoo, para glory niya. So correct. Dako gyud siyang correct mga igsoon. So kung mao kanay kaisipan sa Dios, ug mao pud nay kaisipan sa unang magtotoo, mao ra pud na unta. Mao ra pud ta kana atong pagaisipon. Kung mag-isip tag lahi, sukwahi na kana sa kaisipan sa Dios. Katang isip lang na mga igsoon. Nagka-bright ang tao kay gusto na labuan ang kaisipan sa Dios. Lagi kay pamasin lagi murag sakto o murag naay punto. Unsa may insakto ang Dios o kita? Nga say palagay nato sa sarili nato mga igsoon, maayo pa ta sa Dios, no? Kung atong dawaton ang ubang mga pagtulunan, no, nga moingon ta, okay ra ba gyapon? No, sounds good, no? Parehas naman atong Dios gisimba. No? Pwede ra ba gyud plus good works. No? Maka-create na noon sa pagduha-duha, kahasol, o maka-create na noon nga dili na mo gamit ani uban nga verse kay mobangga man sila. No? Mamili na hinung kag verse kay imong paggamiton para masulod ang imong doktrina nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Verse 17b, nagpasabot ba kini nga si Kristo nagdasig ka nato sa pagpakasala? Wala ang giingon ni Pablo. Ang tinuod nga nagtuo kang Kristo, nahiusa kaniya dili na magkinabuhi diya sa sala. Mahimo na siyang bag-ong binuhat, no? Ang daan milabay na ang bag-o miabot na mo flow na sa iya ang iyang buhing pagtuo. Kay ang balang espiritu man niya dawata ang maayong balita sa kaluwasan, ang balang espiritu ni Duil, ni Puyo, ug na ang gasa sa balang espiritu mao man ang sulod diya. Gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapausanon, ug pagka mapinungganon sa kagalingon. Mao man to ang gawas. Ug naabay na hisupak ni anak sa balaod. Ang Biblia nagaingon, kanang mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. So nasubay gyapon ka sa balaod, pero dili sa imong paningkamot kundi sa pagtuo nimo sa Dios nga buhi. Nagtuo ka, buhi ang imong pagtuo ug ang Dios nga imong gituhan buhi usab ug nagbungahon ka kana, no, tungod sa grasya sa Dios ang tanan. So ang pagtudlo ni Pablo, no, dili mag-agni aron makasala kundi pag kinabuhi diya sa pagtuo sa buutan ug matarong nga Dios. So tinting kayo kung nag-anam na gani nga nanay kausaban sa atong mga kinaya, na mingon nga buutan kay ka brad sis, namubukan na natong atay. Mingon ta, salamat di ba? Kung anak mga igsoon lang dapat glory to God, grasya gid sa Ginoo nga nausab ang akong kinabuhi. So idol man nato si Kristo, no? Imitating Christ. No? Ato ning relate sa atong prayer, no? Ang atong Ginoong Hesus may nampuon, magampo ta sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mao nga nindot kaayo nga naay paminaw nato maminaw tag prayer nga naay verse, no? Uy, ito yung gi-mention kay naami ito verse nga kuan so na ito sa Bible, no? Kay mao man kanay kaisipan sa Dios, no? Nga atong mga prayer ang iya gayang will, ang iyang kabuton. So kuha ka nga atong i-pray dili sibo sa kabuton sa Dios kung mubangga bitaw sa prinsipyo sa Dios. So muna mo isang challenge ka nato, dili nato tagaaglo na ang atong panghunahuna ug panghunahuna sa ubang tao bisag unsa pa na sila kabanggitan, no? Labi na sa mga pagtulon-an mahitungod sa kasiguruhan sa kaluwasan o
sa pagkamatarong aron dili ta matawan-tawan, no? Aron dili ta matawan-tawan. Amen mga igsoon. So sa atong panapos, kita mga igsoon kinahanglan tuuhan ug sundo nato ang panghunahuna kaisipan sa Dios, labi na mahitungod sa paghimong matarong pinaagi ra gyud sa pagtuo sa lalain kun dili kang Kristo lang, no? Ang Kristo lang, walay kapin ug kulang. Makulangan o masobraan dili na epektibo, no? Dili ta patungto og palinla. Kung nalingla man ta, natunto man ta sa ubang mga desisyon, pero mahitungod ani mo ni atong pinakasigurahon. Siguraduhon, no? So, sa grasya ug panabang sa Dios. So mao gini ato siguraduhon kay package na niini ang tanan, no? Mo flow na nini mo follow na ning tanan kay human nato ni masigurado siliyuhan ta sa Dios sa balaang espiritu ug mao na nang balaang espiritu mao na nang maghari magadumala sa atong kinabuhi. Diha na mabago. So salamat sa pulong sa Dios nga atong napaminawan niining kagabhion dalaygon ang Dios. Magampo kita. Labing gamahanan nga Dios, among amahan, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw ang among Dios, nga dili gayud masayop. Lord, ang imong kaisipan, ang ayan gayud namo tuuhan ug saligan. Lord, ang imong mga pagtulon-an Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa among mga nadungog karon himo Ginoo Lord God nga amo kining apply sa matag hinagbo namo sa sitwasyon sa among pagkinabuhi nining kalibutan na ingon nga imong mga anak Ginoo. Gamita ang among mga kinabuhi nga mga panalangin bisan asa man kami Ginoo. Nalaygon ka o Dios sa tanan kanimo namo ibalik ang tanang pasalamat pasidungog sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen.